today ko sa karon bagong na-discovered na lake. Luka siya, nindot ka siyang lugar. O, bisa kay Direo. Forest na forest, green na green, nature na nature. Nang guys, tara, ato-aton. Oo guys, nindot kayo, mas nindot umabot sa Blue Lagoon ro. Yeah. Turn around. Guys, yung mga kahoy, forest na forest. Okay guys, nas kayo, chill sa lamang kayo koron kay apa man. Okay pa kayong dala, no? Nagyuta din na to dire, pula kayo, pulahan. Wala laing tao kundi ako, nag-iisang gwapo sa lahat ng mundo. Itagod ko muabot agway. Location dayan, guys, BASAY, NEGROS, ORIENTAL. Kalimot ako sa barangay. Guys, tira tapadol kayo kano. Pang siya, bray. Nay river, Nay river. Gamay na kayo. Nalakostaas kayo, Nakapait na ni guys. Kaya nakalimot pag dalag munupad. Guys, kita nyo na ba yun? Wow na wow kayo guys, worth it kayo ang pag-are. Bisag ako na lagi usa, pero wala na yung kaso kay ang ka-view mo yari ang kanindot ka-view ako, no?
kay na siya lake na blue kayo, as in blue na blue. Wala ko ni filter ha. Pagka ko kay di ko gana na paan madawat ang pas nature. Ngunit kina ako ng filter part. Oh, pero nice cake na siya oh. Sige, ato pa ng duulon guys. Tara! Oh guys, oh, nindot ka siya. Woo! Grabe! Grabe na grabe. Super wow na wow. Oh. Na guys, yawa pa na human na itong vlog dire ha. Kaya atong lang tao ng falls diha. Haning ga supply aning pana, lika. Ato ng leak. Lake falls diha. Atong tao nito unsa sa kanindot ang falls. Muna tara. Tara guys, ato na ta. Sa lake na lake. Bayagan kayak parang oh God. Okay guys, I hope na enjoy mo sa atong lake na blue lagoon. Asin oh, there kayo guys. Hindot kayo siya dire guys oh. Murag kag ulas Pilipinas. Murag na kas Pilipinas ra gyapon. Murag kag nas putot, binos. Oh guys. Na guys. Keep watching na ko sa akong mga video ha. Daghan pa kitang lugar na ato-atuan ug atong bisitahon. Guys oh, samaan ni oh. Indot kaayo sa mga hikers diha, sa mga mountaineers, o sa mga lagan ra gyud para nako tanan ako, naan ako. Una. Ay good mo wag pag-ari guys oh. Big kay siya ri oh. Na guys, salamat sa paglantaw. Babush.